Mamayot. Adlok magay nga na good. Babae ra jud ang ako. Pero ikaw may mutuwad. Dili pot ko. Hindi ako type. Dungan nun, double purpose na. Mas mabuti yung pinaghirapan mo kaysa sa Mamayot o mang chicks? Mamayot, chicks, labad sa ulo. Mamayot di ay. Naidaga sponsor. Kinahanglan ba i-involve ang kwarta sa pagpamayot? Di lang. Kanang lingaw-lingaw lang. Pang tagay. Nakatilaw na kagbayot? Wala po. Sabay-sabay lang. Nahika pa na kagbayot? Rahim po, taga North Cotabato po, sa Matalam po. Single na ron. Anong single man ka? Nagbulag na. Gisay nagigbulag, ikaw o siya? Ako. Gwapo na kayo kasing paminaw na. Hindi. May hindi pagkakaintindihan. Mamayot o mang chicks? Man-chicks na lang po. Ang lalaki para sa babae, babae para sa lalaki. Wa pa kakatry nga mamayot ka? Wala pa ba? Mas mabuti yung pinaghirapan mo kaysa sa kumukuha ng pera na hindi halal sa amin. Jopil, taga Toril ra. Asa ka nag-school? Sisi. Nayuya bola? Ala. Matingala pa bagana? Mamayot o mang chicks? Kanos alang ka last ka nakapamayot? Wala ay, sukad, wala man. Gago ka adlok ko bayot. Nakatry na ka nga gihikap kag bayot? Aray noon, pero classmate raman to, amigo ragod. Asa ka gihikap ka? Talawas ragod, jawaga. Salawas. Ganahan ka to? Wala ay, ngingig kayo. Pero kung na ma-offer sa imo, pila gusto nimo? Eh, reader. Pila ka pop imo ha? Ayaw. 1 pop, 2 pop, 3 pop. Isa lang. Babaig na o murag ang kulog na. Na. Nagbabayag na ako igoragod. Dili ka ganahan tong murag ang kulog na. Adlok magay nga na good. Mamayot o mang chicks? Mang chicks. Sa bae, laki ang fan partner ang bae, laki para sa fan. Kung na mo offer sa imo, dili ka gusto? Dili Japan. Babae ra jud ang ako. Shout out sa akong mga barkada dira, Sab and Jihad, Michael, gang. Thank you very much. Rodel, Puro Chris, Krasner, Lubugan. Papilion ka, mamayot o mang chicks? Mang-chicks, para mananggan. Pwede ka katry na nakapamayot ka? Wala pa po, sugad-sugad. Nga di magkaganahan mamayot? Hindi na ako type. Alam mo, ano yung ma-offer sa imo ha? Pila gusto ni mga offer? Dili yapon. Nagagag motor? Namong ko yung motor. Bani Banban, taga Bato. Pila edad? Sweet 21. Ganun kayo magkag-sweet ka. Sweet. Mamayot mang chicks? Mamayot og mang chicks. Dungan nun, double purpose na. Nakatry na ka nakapamayot ka? Wala pa po. Pero nakatry na kaghihikap og bayot? Kana lang, murag nakakuha na gyud sa damgo. Pila gusto ni mong offer? 1 million na. Babaig na o murag angkol og na? Babae, ayan ang angkol. Joben, Lubugan Grasser. Mamayot o mang chicks? Mang chicks lang. Mamayot di ay? Dili ko. Pareha ram gud mi. Kung na yung ma-offer sa imo ang pila budget gusto nimo? Dili po ko bisag pila. Tagaan kag 50 mil? Dili po. 100,000? Dili po ko. 150,000? Dili po. Usa ka milyon, halimbawa. Dili po. Pero ikaw may mutuwad. Dili po ko. Ang sa mensahe mo? Narada sila ay. Anong di magkaganahan mamayot? Pareha ram gud miglaki. Kahit na ano pa ang gusto mo, basta't wala ka bang tinatapakan na tao, ituloy mo lang.